Anyalaki din! Awan ba din ti danom talakay? Kasano nga awan bakit? Awan ba ti agtentad iti gripaw? Tinod na lang matinag sapa. Siyak karudam mo. Amang ano anda ng kuti dita. Kasano pa yun data? Sapay na urnong tilalabaan. Iwag nga road. Dasilso nga ta. Amang ano anda danom da. Dahita ti Jack Kamaw. Ipadas mo man ti mapan makasalita. Sikalatan da, lakay. Bakisakdo ka mo ilangan. Tapno anda pagluto ken paginaw ka. Irwar mo nga rin si Timba. Mapanakin ton madamdama bakit? Selson na kaong, anda ka kaday. Sobrang ko lang, tata. Nakalukat tigay. Ituro nyo lang. Ano tayo masapol yung tata? Anda ka niti danom mo na kaong. Mabalinti makisak daw. Anda tata. Abay, awan man yung titanong nyo. Awan nga raw. Anda mo tayo ang sapa. Yung Jack Kamaw. Ang mga nood naman ng tinakote, tiling niya ti danom me. Patulong kayo kini Kapitan Tata. Ang mga matulungan na kayo. Naparpartak na aksyon, nagdalan ti reklamo kay Kuana. Ibagak to, kinanam arosaryo. Tata, agkapitay pa ya. Sa kanto agsakto, inton madamdama. Saanan na kong. Kasapulan ni nanam ti danom tagluto iti pangrabyan me. Nasapa pa'y tata. Agkapitay yung kiti. At tuwing ti danom bakit? Pinagsakdo ka lang ngam nakabaybayag ka mo lakay. Pasensya kan. Pinagkapinak namin ni Silsaw. Mala, putuyin ta timba ta ginawa ko. Gaya. Di ko na ni Silso kit. May mayat no agdalan ti reklamo king kapitan. Anyat kayat mo asawan. Agpatulong ta king Kuana. Ibagata nga awan ti dalong magtigtag iti gripaw. Naparpartak ka no ti aksyon no agdalan kin kapitan kag. Mapan ka nga raw diti ayan ni Kapitan. Sigalatan bakit? Naimbagkin ka ta na irwam ka makisarita iti sa bali at tao. At di masapol mo, Auntie Rosario. Dumawat kami man iti tulong mo, Kapitan. Awan man ang tidanom asumang pati jay balay. Kahit Ang patulong kami kumakada kayo. Tapno dagos amaksyonan ti parikot may. Nakapsot kami mga minan kanila ka ikaw. Di nakabailan ti inal daw ngagsak daw. sige, kita agno niya ti maramida. Agyaman naglaunay, Kapitan. Abangan ko nakno, anda tinakot ti aling niya ti danom may. Di mi magkayat apakibiyangan, tamangan no, karkaro ama pirde. Sige, tumulong akto. Bagaan kay tulatan o kasano. Anusan nyo ti aguray Pagyaman naglaunay, Kapitan. Mustangay bakit? Nakasaritam ka din ni kapitan. Wan, lakay. Kahit anya ngay timbaga na king ka. Kitain na kanuno niya ti maaramidan na. Nimbaglagan. Anusan tanguray. Parang tarimanin dadagos dagiti masaknan. Ay, uwan, lakay. Sapay la ko mata-matariman adagos. Tapno di ka marigatan ngagsak daw. Ungarap. Papanak ba na yun? Iti anda sila sa. Naibos mo tinate sinakdo adanom itay bigat. Sige. Sakto mo ti agluto ken aginaw inton madamdama.
makisakdo ako malain sa subarak. Sige lang, tata. Ngayon baglangan ka, daka pakisaksak-duan may. Imbagayo kadigan kapitan ti parikot yo, tata. Wag, napaninanam rosaryo itay. Anyangan ti imbaga ni kapitan. Kitain na kanaw, noan niya ti maaramilan na. Sabi na ko, tamaksuna na dagos. Kung nga ron balak, taplusan kami kumamot at kaasing agpagpagkat itinadagsang. Dahil nga ro, tata. Sapay, bakit yun lakay kayon? Ayon kaya. No kahit ni na Rosario taglaba, kumailang dito'y balay. Tapno tilangan murang nyo, ibagkatan na. Saanin ama panog, ngagsak daw. Ay, kasano pa yun day talakay? Makabulan din napalabas sipod nag-report ak ni kapitan. Ngam awan latamot ti aksyon da. Dayta nga ron bakay. No kasta masabat ko ni kapitan, awam mo ti ibagana. Uray siya. Namin, ano mo tinanasabat ko ni Kapitan dito dala? Ang mga nalipatan na batay. Wan nga raw, no datala ang tinagreklamaw. Ama nga no nalipatan na ngagpaisaw. Bakay, i-update mo to man, no saan ka abise? Sila nakababain mo ti ang subli-subli sa barangay hall. Abangan no maumamot ni kapitan, hindi pa nagrup-rupa. Ag-aasa man ta makabulan, tata itong. Dayta nga raw, makabulan yung tinapalabas. Nga mawamot aksyon ni Kapitan. Apay ngay. Sana mabalindi ka sa... Ginadab ang Rosario. Mabain mo tag, nagsubli-subli sa barangay hall baraw. Siyak man ti makisarita kin kapitan. Wan man na kaong, tulungan na kami man kinanam. Wen tata. Saan mo ta mabalin na baliwala ni kapitan ti reklamo yo? Kasarita na kumamot na, dagiti masiknat. Abagan ko na daw nalipatan niya. Saan mo't lang mabalin na malipatan na, tata? Ah, sige. Siyak ti mapan iti opisina na. Numalpas tar aramida. Kasi kayo kin Nana Rosario, agsakdo-sakdo. Anya ti parikot yo, madam. Awan mo din tiagtudtud adanam iti gripo may kapitan. Ne, gaano pa? Itay agsapa laang. Amang anod na nakuti itilin niya ti danom yo. Uwan nga ron. Maringatan kami paikit di taawanan ti pagdegos kan pagluto may. O ala, kasaritak to nagiti maseknan tapno maaksyonan na dagos, madam. Uwan man kapitan. Agyaman ak unay. O, nyaman na, madam. Gapukan sa amin tita barangay hall manang wena. Uwan. Isu nga agpay so tinaggapak. At akati ni kapitan dita mana. Adamat. Nakasaritak itay taawan mo ti danom iti gripo may. Kaano bay? Itay agsapa laang. Agpada kayo kadatata itong. Hindi pa napalabas sa bulan na parikot dati danumda. Agasam man ta makabulan. Saan daan nag-report kini kapitan tap na maaksyonan ko ma? Nag-report mat ni Nana Rosario. Umya ka mo man. No apay nga ginggay ta. Kat awan ta aksyon nagiti masaknan. Kapitan, agaman ti ireklamo. Anya deta? Hindi pa'y napalabas sa bulan nga awan ti danom da tatay itong kay Nana Rosario. Makabulan mo't pimanan nga guruuray da iti aksyon. Ay, well, malagip ko. Nag-report niya anti Rosario kanya kiday. Apay nga rin nga ginggay ta. Kahit awan ti aksyon, kapitan.
Kasaritak tao dagiti masaknan. Awan mo ti update da. Uwan man, Kapitan. Tanay, kasi ilakay kin bakit nga agpagkabagkat itinadagsan. Tapno lang at mausar da piman adanaw. Da kayo kumati makisarita ka dagiti masaknan. Tapno naparpartak ti aksyon da, Kapitan. Sangay man nguena. Ada ka din ti danum yo. Adamat tan. Ha? Kaano ba? Hindi kalman laang. Na, nagpartak ti aksyon ni Kapitan eh. Datata itong ngay. Nagapuag iti ayan day tay. Kat awan ka numot naging gayta. Ni, apay ngay. Lumaminsan talaga ni Kapitan. Adda ti paboran na. I-update mo to man ading ko. Ang mga ano dagiti masaknan ti saan ang mga aramid iti responsibilidad da. Isuan ni Kapitan tinasigak. Takunak na parparta. Ngam kasta maggaya. Kasla pilpilyan na mo titultuluan na. Kapitan, may bangal daw yaw. At daak manay. Anyamanan ti umay mo ibaga si Kaselso. Apay ngay akas jay Kapitan. Tiyan niya. Adda ti danum da manang wena. Ngam da tata itong. Aging gaita. Awan na tamay. Kano yung aksyonan nyo ti parikot da. Nabayag pima na yung agdaw-dawat da iti tulong kata kayo. Uy, makaure kayo ah. Aging ga kano yung aguray da, Kapitan. No di da makauray. Ibagam tay sudalangan ti mang tarimaan iti linyat danum da. Nubak nang adda-dagos ta aksyon nyo. Ngam no simple abo marangay. Nagbayag. Anya laki din, Kapitan. Sino ka amang ibagay ti kasta kanyak, ha? No nalaing ka, sika ti mapan mang tarimaan iti linyada. Adan samat ka apa, Maselso. Ni Kapitan, manang alma. Apay, anya tinaramid ti asawak. Favoritism at gayamin. Favoritism? Wen, iti pa napalawa sa bulan ti reklamo da tata itong. Yung aging gayta, di na pa inaksyonan. E di ni manang wen abak nang tinagpatulong. Awang pa'y may sangal daw. Nasulbar adagos ti parikot da iti danom. Anya? Ne, jak amo ti may papaniti day tabanag ah. Dahita ti pudno manang alma. Diyak man ammo ita asawam. Ay, pumat day di ataw. Sana nasaya at day ta nga da paboran na. Wen nga rod manang. Ala, di ka madanagan. Kasaritak to ti asawak inton malam. Sika Di nak-estresa yun. Tagburburak pa lang ti darak iti dadya Selso. Wala, ta favoritism ka matpiman. Asino ti saan nga agreklamo no kastalaang. Favoritism. Apay, anya man ang tinaramid ko. No bak nang ti agreklamo, ada-adagos ti aksyon mo. Ngam no simple abo marangay, pagurayam pa itinabayag. Magkure ka. Nagpulong samot ka na dya Selso. Saan anasaya ti kastang aramid mo Nalipatak nga raw ti reklamo da tata itong. Saan amabalin ti kasta? Alawanin. Aksyon ako ninton bigat. Kasaritak tumanon lagi ti masaknan. Anya lakit dinaya. Rumbang laang No adda dumawat iti tulong. Isapasap mo. Di mo ibasar iti kinabak nang da. Wanin, basol kon. Aksyon day ta Mapanak to iti ayanda na Rosario. Sigurado nga ipatarimaan mo ti linya ti danumda.
Mapan ka din iti ayan datata itong kan Nana Rosario? Uwan bakit? Kasta aksyon adagos. Di mo urayan ang makangag kapaylaang. Uwanin. Maala, agrubwat kan. Sigurado ang mga dati danom datata itong inton malam. Sungarod na mapan ko kitaan. Tapno amok ti ibagak ka na iti masaknan. Ibagam, tatarimaanan matla adagos no adda nadadaal. Nabayag matgaya man pi manday ta reklamo. Ngam no apay nga italaang nga inaksjonam. Ada akong bagay. Sa dito tayo mau. Adak, dito'y kusina lakay. Tay. Tama gaya man ti danom tabagay. Wan, kasangsangput na laang. Kalpasan tinasurok ang makabulan na panagururay ta. Naaksyonan mo't lang ti parekot ta. Naimbaglaangan na, tanapan nagreklamo ni Silso. Uy nga lang. Saan siguro anapan? Aging gayta. Awan lang ta danong ta. Pagyamanan ta. Ngamin, ada dagiti kaaru bata ada ayat at umultulong kadata. Naimbagal daw mo, Kapitan. Kastamat ka na kayo, ante. Agyaman ak, tada aksyonan mo't laang ti parikot may ngagasawa. Ada mo laang ang danom may. Awan na nyaman na, ante. Pasensya kayo noon nabayagan. Huwag nga raw. Pinaguray na kami pa itinasurok ka makabulan. Dahita ti bindot ko. Dakkel kinagkurangak kas kapitan. Tinapatag saan ko man ama ulit, Kapitan. Maday ti favoritism ako nada. Saan na agunget ni bakit ka? No, andamanan madamag na, antay. Asino, jay kinasaritam di tadalan itay. Yan tirsoryo, bakit? Anya timbaga na. Nagyaman, ta adda kanun da. Makitam da ita. Nalakamat gayam amasulbar ti parikot da. No apay matpima na pinaguray mo pa'y laang iday tinabayag. Well, bindot ko na jay, bakit? Amumon ti aramida minton sumaruno. Uwan, bakit? Kasta no may papan iti kakasta reklamo, aksjonam ko maamin. Di mo pilpilian titulungam. Tabak nang man kansaan, agpapada tayo ngagkasapulan. Uwan, bakit? Kasta ti aramidag. Tapno awan mangag ko ana sa sakit a balikas. Kan tapno di da ibaga pilpilyag titurtulungak. Anya laki, Dave. Kas may nga opisyal, di mo pilpilyan titulungam, bak nang man kun saan. Amin na parikot da, kun ingka kuma aksyonan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Aray, ang mga no awan pag naminton malag. Awan mat, apay ayan. Mapantamang magliw-liwa. Wan paray, di ka madanagan. Siyak ti makamaw ngagbayad iti inumanda. Una, hindi talaga ayam. Mapanta. Amo mat, nagita ti pag-aayat ka. Sige nga rod paray, dakasin ka inton malag. Uy, urayin ka.
mabiain. Ngam nakapalas ka kidain. Papanamanan. Ay, kuha na nang. Ada papanan me, kani pare Daryo. Anya, mapan kayo manan ijay inuman. Ay na, tuni aya. Kas kalakwago iti kasta nga ugalaim. Hindi na nang may. Kalpud no matibagbaga. Amom jay kwagaw. No aldaw nakaturaw. Ngam no itirabe ay rumwar. Win. Kwago na nang. Ay na, tuni aya. Panunutom ko mga datrabaho minton bigat. Ay nawun ka day. Saan kami met amapan iji inuman ka? Adala na patagapag nami. Anya, Ina ko na nang. Agawi dak, inton madamdama. Pangasayaw. Ilukatan dak, itiri daw. Ay na, nagpintas mo tanda ito abar paray. Magado ti checks. Win nga rod pare. Ngam pangasim pare. Imay ta dito tapno uminom laeng. Saan nga chicks? Ha? Ang mga nung nalipata, mga dakayan ayat mo pare. Awan. Ang hindi namat among ay may ta dito. Ag chicks talata. Sana balay. Saan namat nga mau. Anya? Ay paray, makit kita. Ha? Adda balasa nga umasidag dito ayan ta. Ay na nagpintas ka. Kasla artista. Gapo iti kinapintas na. Sigurado awitris day ta pare. Umay agdamag no anya ti order ta. Hello, manong gwapo ah. Kan naggugwapo ah. Ato iti list dagiti mino dito ay. Agpili kayo ah. Ay na. Agyaman na ka, ading balasang. Awan yaman na, manong anak gwapo. Ay na. Gusto laki di kanyak dahito abalasa. Ano ah? Kasla day bagbagam. Ay kuha awan. Awan di bagbagak. Ay nagpintas ka. Kas kala artista iti dahito akinapintas mo. Agyaman ako na manong. Ay na. Naragsak dahito arabi Ada gwapo anak ibaga kanyak anapintasak. Ala, ibagaw yun na ti order yun ha. Sakti mangisagana. Kaya makitugawak mo kada kayo ha. Naimbag nga oras yo, nana. kasta matkan ka balasang ka. Imayak nana. Saludsudok la kumano ada ni Tony. Diyak ngamin makontak ti cellphone na. Ha? Di magasak ije pagtrab-trabahuan na. Ngam na ko na dagiti katrabahuan na. Asaan ka no asimrak? Ay na, pasensya kan balasang ka. Ada ni Tony jay silid na, nakaturaw. Anya? Saan ang nakatrabaho ita? Nga main, kasta una yabartak na. Parbangunan idi nakaawit ti sinalbag alalakay. Anya? Isumot lagayam adi na sungsung batan ti awag ko. Idi rabi ipay lang. Wan, mala di ka madanagan balasang ka. Numakareng, ibagak nga imay ka. O sige, nana. Agyaman ak unay. Anya? Imay ni Teresa ito nanang? Wan, ibagbaga na di mo ka nusungsung batan ti awag nakan ka. Unay mo't tanda di babae. Kasla ubing. Diyak lang nasong batan ti awag na. Imayan dito balay. Ay na, kat madanagan laang matjay tao. Di ka katagyaman ta concern ni Teresa kan ka. Oh, adula amin dita. Concern dita. Inton kon, i-break ko lang araw. Anya, Wait, i-break ko, no? Kasi ka na yung tiaramid na. Agayan ayat kami pa lang. Ngam kasya ti ugalinan. Kasano no agasawa kami ton? Bakalin na? Kasjay? Ay, awan na! Diyak kayat ti babaya kasjay ti ugali na. Lapdan na amin na kayat kong aramidan. Oho! Anya? Makiwin naswas ka kanya kon, Tony? Wen, diyak namin kayat ti ugalin. Ha? Amin matan nga aramida kat pakibiyangam. Ay, diyak kayat ti kasta. Umay ka pa'y dito ibalay tapno ag-imbestiga ka no apay ajak simbrak iti trabaho. Unay ka matan. Tony, concern laang matkan ka. Iso aramit ko dayjay. Ngam no di mo kaya't apakibibiyangan ka. Jakon ulitan dayjay nga inaramit ko. Promise. Ay saan? Jackpot yun day tangay bagam. Amok nga ulit tumtumanan.
Iso nga, oh, break taki din. Aniya? Anya? In-break mo ni Teresa, paray? Wen, manakib yang launay. Ay, kasla bakalinak matan iti kasya nga ugali na. Anya? Aming aramidak, naskay na maamuan na. Apay, mabalin ayat ti kasjay. Ha? Agayan ayat kami pailaan, ng kasjay ti ugali na. Kasanungay no, agasawa kami ton. Di awanay, jak to pulos makabalog no bilang. Oo. Unay kan pare. Di ka kitagyaman. Tay sakit na ka ni Teresa. Ay, jak amokin ka pare. Sinayang mo, ti kinasingpit jay tao. Ay na, sana ka masayangan iti babae. Iti kasya kinatar ka? Babae pa iti kumamat ko naman. Awan na. Anya? Jak masayangan ka ni Teresa. Ngamen, amok nga gusto kanyak di palasa nga amuta iji inuman iji na minsan arabi. Ha? Wun. Ay, aray, huwag gaya. Mapantamang ki di manan into malan. Di ka madanagan. Siyak mati makaamu iti inuman ta. Ay, katwan na pare. Ay, kurso na ka talaga na di abalasang kahit. Iso pa nga si ma. Mapantaman ay. Sinumpatan na dagos niya po Diyos ti kararag ko, ha? Ha? Ingkar kararag ko, asapay lakuma, tagsubli kay manen. Kat ni, awan pa'y manungal daw, kat imay kayo, ada kay manen. Wen, kat ka mamamoy ti husto ading balasang. Kasta aya, agyaman ak una, imanong anagwapo. Awanan nyaman na, basta parakan ka. Takita, kita tiradang paray. Apaw! Hoy! Tagare pare. Ala, mangala ka nga rodan iti anak. Rugyam tayong ti uminom. Anya? In-break mo ni Teresa? Wen man ha. Tapay. Jaket ti ugali na masapol ka na yun nga amuan na no sa dino dagiti papanak ka na raramidak. Anya? Natural kaayan ayat mo nga rod. Jaket ti kasjay. Unay kan, siguro, adda manen sa bali abalasang nga ar-armam. Iso akas talatan akela at tipan nakiwin naswas mo kan kwa na. Awan mo tama na. Ay na, Tony, amok day ta nga ugalim. Day ta pa nagrup-rupam akas kala nabisinan akanayon iti babae. Na, ni manang may. Kat, pudno matibagbagak. Ay na, Tony, agpanunot ka kumaan na sayaat. Nagsingpot ni Teresa. Awan makunakkan ko na. Basta. Jak kayatin ti ugali na. Naimbaga ka jak kayat. Jak kayat. Tidak mapilit. Binagbaga akmat nanang. Ngam nagtangken ti ulo na. Laklakayan adi na kayat ti paisuro. Hay, na ito lang nan at talaga kinababaero na. Ti awanan bain akabsat ko. Kahit anyagay nga raw na nakaw. Di ka mas daaw. Takas jemot ti ugali day di amayaw. Isupay git di timpatay na. Ti kinababaero na. Nanang, sapay la kumaata makapanunot ti kabsat mau. Kat sublian na ti kaayan-ayat na. Sayang ni Teresa. Nagsingpot. Kan makitak ti panangisakit na iti kabsat mau. Kasano kumaasublan na ngay nanang. Kat adda nga rod manen sa bali abalasang nga ar-arman na. Anya, day tatipod no nanang. Adda manen sa bali abalasang nga ar-arman na. Agtrab-trabaho kano ijay inuman. Anya! Apay akasta matan ti porma manakaw. Kasla dapas ka napapanam. Ani nanang may. Pinusigod mo naman nagporma dati gwapong anak yaw. Papanam maya. Ay, kuha. Ijaman sentro. Pasyarak man ni Andrea. Andrea? Una nang. Di balasa nga rarmet. Anya,
Ay, unay kan. Awan pa'y ti manu alawas man ipod nakiwin naswas ka kin ni Teresa. Ngamita, adadaps ar-armaw. Una, apay kapoy. Amuyo mat, anak karta di anak yo. Iso nga, habulin ng mga babae. Ay, sumargang ka man si Katunay. No. Siya na nasaya at ngar aramatam ti kinagwapom. Tapnula ang pagayayamam dagiti babae. Tandaan am dayta. Ne, ikaw man pinagmaymaysa kang ay may, Tony. Ikaw man pa di mo kadwa ti gayem mo, Wan. Kaya't kung amin nasyak lang ti kasangong mga uminamita. Amangan no itamot lang kat aklunan nak. Andrea, agpud mo ka kuma. Ay ayatan nak kadi mo no saan. Ibagam kuma. Iti kasta, amok mo ti paglunglo ka ra. Doon yaman ti pangadag mo, irespeto. Tony, tangalaan ti babae amang pahay iti gwapo akas kan ka. Anyat kahit mo sawan. Aklo na kung ti ayat mo. Ay ayatan kami. Sipot pa'y nagamamuta. Ay na, agyaman ako na ikan ka, Andrea. Siya ako ti kararagsakan alalaki na paraswa dito'y lubaw. Yahoo! Nanang! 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 Ay no! Ay, tunay. Ay nak! Ay, niya ka din day tagararamidam. Rabain ngam agpuka-pukaw kakitdain. Nakababain ka dagiti karuba. Awan bibi ang dagiti karuba. Saan nga iso dati makalapit iti ragsak ka marikrik na. Anya. Yahoo! Ay no kayat da. Umay na makiragragsak ita kanya ka. Amuyaw, inaklon na kun ni Andrea. Agayan ayat kamain. Anya. Una nang, pudno ti ibagbagak. Agayan ayat kamain. Masigurado ka magustuhan nyo ni Andrea para kanya. Anya. Iti kabitan na panaway. Ipasyar ko dito balay. Yam amok kada kayaw. Yam amok tumait kinimanang dona. Nya, da kayon kini Andrea paray. Wen, inaklon na mulangay. Kasta ka day. Ay ka nasayata nga raw paray. Wan gayam. Apay talagang awanan ti panggap mo asublan ni Teresa. Si Kamay. Ibagbagak lang aro dahil nga inaklon nak ni Andrea. Nga ni Teresa pa ilat ibagbagam. Pare, ni Teresa nabayagan nga mamom. Kun imabot mo tin iti dua tawon ti ayan ayat yo. Ngam kapulangi ti dayjay nga Andrea basta latan ngin break mo. No iso ti destiny ako nada. Anya ngay nga rod. Ngam pare, nabiit kayo pa'y anagam mo iti dayjay nga Andrea. Anya ti mo ngay, no sana nasaya ti ugali na. Anya ngay nga rod. No saan na nasaya ti ugali na. Ay kaso katakmanin aparay. Kas talaga ti biyag dito'y lubong. Awan permanente. Sa bagay magkidiya pare. Angem, anagunak pare. Sana mapasamak day ta. Ngamin, amok na singpet ni Andrea. Mariknak kay. Sapay ko mga rod, takasta, pare. Kita man ti picture ti kaayan ayat mo akanayon mo nga ibagbaga. Mabit lang manang atoy. Oh, pintas niya. Anya. Daytoy ti kaayan ayat mo? Uy, apay ka day. Sigurado ka kadi a babae daytoy? Kasla baklamat. Ni manang man. Tila ibagbagam ako na. Pumapal ka lang, gaputan na pintas. Kasta ka ti ibagbaga mo. Anya. Sana balay. Iti kabitan na panawan, ipasyar ko dito balay. Tapno mamamom. Tapno makitam iti personal. Tapno saan mo nga ibagbaga akasla bakla. Anya? Apa di mo kaya ti makidate niya? Agayan ayat tamutin sana yan. Ay, kwa! Pakawanan na kumaha. Anyat kahit mo asawan. Kwa! Agpada ta nga da itlog na. Anya! Apay nga talaga ibagam. Mabuta nga kami.
Papanunutag nga mga nuliklikan na. Anya? Kitag man. Oh. Ay, sabag ka bakla. Awanan ka itibayin. Damot nga agpaiso itlog mo. Ay, sus. Supot ka pa'y salbag ka. Agling nipatan. San kan ngagpakpakita kanyak? Mawatam. Wato ni. Kunak lakit din no babae ka. San magkaya? Manalalilaw ka. Aday ta pare. Ibagbaga nga mingging ka, idiging ka. Saan mo ba unay nga mamo niya tao? Ngayon niya tinarabid mo. Diyak malipatan dito yun, napasama. Pare, Kanya kay dito pare. Makapalag. Ada itlog na. Sakit na. Sumaw. Iunay mo natin paray. Nagangdod ang araw na bakla no kasi paray. Sumaw. jaklo ko man imbibrit ni Teresa. Bakla magayam ni Andrea. Yung sana madlaw bakla. Ha. Kaputa babayang dati. Hanggang supot mo't gayam ti awanan bain na bakla. Ay, basol mo na ita pare. Ken, san lang nga siya agayem mo. Ti nang palpalagip idigan ka. Ado kami. Ngam, di na kami bangag paray. Kanya nga ita, nakasarak ka iti supot abakla. Ayawan mo paray. Ayaw na ba? Pare, pangasim. Di mo ibagbagay ti Orasino. Nakababain. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Si kamad yung pinasabat ko, kumari Vanji. Wan mare, papanangay? Inak man agsapol itigay, uno lalaki. At sika talaga. Bigbigat akas tati ibagbagam. Shepherds, para masaya. Diyak kaya tibigbigat na nakamisuot ti taon. Sa bagay matkitbi Where are you going anyway? Kat, Domingo mat ita, mapanak ijay ili. Agpalengkiak, mare. Ay wow, agpalingke ka? Ngim kasta ti postura. Talaga lang ha? Ha? Apayan ako nam dayta. Ganun nakapinpintas ka iti langam. Kas kamit lang mapan umatindar iti kasar. Si kakit dimot, mare. Adon tinaibagam. Ala, ingkan ijay papanam. Tainak mo tan ijay papanak. Kahit na nakapimpintas nga pa iso ti langam. Angam sige, ingat ka. Aldawan, ngam awan pa'y laang da abakla. Ha? Panan nyo ayaw? Mapan kami ijay bangkag nila kay Fausto. Mapan kami man mangala iti kalunay. Ado kanungkit, tinagtubo ita. May kit urayam ang mga ano pa umayon. Ay, imbagak lang nga rodin amasapa. Ngam ni, itayak pa'y nga agururay kan kuana. Urayam nga road, bakit? Ang mga ano dalakit nakataktakan na. Ay, Ang mga ano madama pa lang ti papindas na. Ang mumutan di gayam mo abakla. Uray bangkag ti papanan na. Masapol ang nakamake up. apeng ita ka laang, nakabayblog ka. Ay na, pasensyakan kumari. Nabayaganak. Tanasaba mini kumari Van Gigi Dalan itay. Nagsarsarita kami. Anya, ka, anya tinagsaritaan nyo. Awan man. Dinama ko lang no sa dino ti papanan na. Kat mapan kami di palengke. Day talaan, ti makagapo. Ay, ma-appreciate ko kaya di langana. Ha? Papan ngamin iji palengke. Ang ay na nakapustura. Kasla umatindar iti kasar. Anya? Ay, bilib na bilib akyes ka ni Mari Banje. Amo nang aywanan ti bagbagin na. Inak naman iji balay da. Damagak man no niya ti usara ng skincare. Uno sabon. Barang tumalab dito yung rupak.
laang damagan no anya ti usarak asabon kan skincare, mare? Isula day tatiranta ngay may dito'y balayo. Ay unay kan, kumare. Anya laang ngay ti usarak asabon. Jay laang mat ginatang nilakay ko apang pa. Ay, sana all. Sana all talaga. May asawang ganern. Anya? Anya nga kita di asabon. Oh, adoy oh. Kastoy di packaging na. Kan adamot lagi natang nilakay ko a lotion. Iso ti usarak. Mayat-mat, iso ti kaalaan ti skin ko. Amo mare, umapalak talaga ka. Si kakit dimot, mare. Uy, puno ti ibagbagak. Ngamin, ada asawa, nga amo na ka nga aywanan. Ay, hanggang sana all ako. Ay na, day tamo ti pagyamyamanak, kumare. Ngamin, amo nilakay ko dagiti banag. Amak pa ay itiragsak kanya. Uray basit na abanag. Amo matan dagiti asawa a babae. Uray sabon laang apampapu daw kat naragsaktan. Oo, kaya? Ala, gumatangak man iti sabon akas iti inusar mo. Isuman, ti inakgagaraan iti ili. Parang atapay naman ang agbali ti kulay ko. Ay, ano ba yan? Nay, supot mo't ti sabunday tay gemaw si kabakla. Apay, agpidpidot ka iti basura. Ay, no. Nadalos da ito'y asupot. Dinawat ko ni Kumari Vanji. Supot ti sabon nga usaran na. Ah, sabaw. Nana. Pimintas kami ti kudil ni Mari Vanji. Manipod na gusar iti sabon. Iso apadasag man. Ay, katun awan mo't dakas na. Wen, tapno pumintas mat, tirupak akaskan kwa na. Ay, katun ay inan, kita agmanday ta asupot. Sa pulak tuman mag ijay ilay numapakagpalingke. Agusar kayo mat? Ay, katun awan mo't dakas na, si kakit di mo't. Oray bakita ka, no kayat ko ti agusar iti sabon apang papudaw, kas kada skincare, mabalin lata. Awan makalapod kanyak, bakla. Apay nga bagay? Adda ka mutlatan dita, sulya na kul ulimag. Apay, adda ka di parikot mau. Awan, Saan ka mo't akasta? No awan problema mo kay. nung kunak nga awan. Ay na, bakit? Maparikot mo, ipagam. Iti kasta, matulungan ka. Uray ibagakan ka sa anak a matulungan. Bakit? Hay, pare ko, no kasano ang makagatang iti sabon nga usarak dito'y ropak kan skincare. Anya? Kita man, amin dagiti ka aruba. Ako kumarek, agus usardan iti skincare, siyak nga ang ti saan. Ha? O, anya, ada may tulong mo? Day ti parikot ko. Hindi damang ka, ngamawan mo't gayang maitulong mo, ha? Salbag ka. Ay nanana, kaslakay mo tin agtawon laang iti 40 iti kasta alangayo. Ay naagyaman ako na dyan. Gapuday ta iti panagususar ko iti sabon ken skincare. Ay kat nasayaat no kasta nana. Tapno ad-adda nga umubing ti langayo. Wan nga raod banjay. Anya ti amaw no adda foreigner amangayat kanya. Anya? Nangangaw ko lang si kakit di mo. Agusarak iti sabon apang papudaw ken skincare para iti bagay saan atapno agampang. Da kayo matgayam ti masabat ko, nana. Wan, siya. Siguro, dinak na ilasin gapo iti langa kanya. Ha? Pimudawak nga man. Kun adaw ti mangibagbaga nga imubing kano ti langa. Wan nga
rod nana, kasla kay ang tawon iti 30. Gapo dayta iti sabon ken skincare no susaran. Isu nga agusar kamutan. Agusarak tulat na nana, ngam saan nga skincare wenno sabon a pagpapudaw. Addan to sarak tapno pumudawak nana. Ket masiguradok anak pudpudawak to ngam da kayo amin. Anya, ay ket i-share mo kumamot Ay saan? Bagyo lang day taasabon kan skincare. Basta siya, adda amok a pagpapunaw. In just one day ko naman. Shortcut day jay nana. Shortcut! Anya! Ikanak man iti kwartam lakay. Uray 150 na Ha? Anan ti 150? Ay basta, awanan ti adupay adamag. Basta ikanak, adda na patag apang igatangak. Ha? Anyaman daytan? Ikanak wanaw! Aguray. Atoy. Ano sam? 120 lang dadda. Anya! Makamukan ang mga iba nya tigatangan. Ay, sika magayam, Sandra. Pantata! Ay na, pang-aasim Bigbigat pa laang. Ang mga nuko naman nga umutang ka. Judgmental kayo mat at talagaan niya. Sa anak nga umutang, apay, di yung makita dahi ti kwarta nga idyong ko. Gumata nga tata, sa anak nga umutang. Kanya katangam ngay. Gumata nga iti may sa Azon Rocks. Tay makal a plastic tinagkargaan na. Ay, sige mabilang ka lahat tiga katangan. Yan, lakwandak matlaangan iti may sa ang kapas. Kapas, anong ngay? Ay natata! Awan ka din ti ado pa asaludsod yo. Basta yun tigat gatangak, nalpas. Kanya. Aday ka. Naikarga kon ti Sunrocks iti basit a container. Ketrug niya nga ipunas iti rupa. Sigurado, napudpudaw akto ngam amin a kaaruba. Aday ka. Mangrugin a sumilang-sumilak ti rupa. Sigurado nga umapal ni bala no makita na. Ay! Anya ka din dito nga raramidang iti ruban bakal. Ansos. Ang mga numangag dagiti kaaruba, ket maamwa ti sekreto. Anya? Ay na, dadail sa amot ti ulam. Apay nga asundroks mo ti pumpunas mo iti rupam. Katap no daras pumawa, shortcut nga ron. Saan akas iti us-usaren da vanji asabon kas kada skincare. Napanunot ko na ito. Ngamin, kabailan na apapudawon ti bado nga damantyana. Ropan tokit din. Anya? Ay, nalabos mo tinday ta kinalaing mo, Sandra. Ay na, si Kaman pa'y lang tinakita ka nang i-apply iti Sondrox iti rupa na. Ay, salbag kiday. Oh, anya? Nag-correct kinalaing mo, Sandra? Italaang day tulakay. Pumintas to day ti rupa. Anya? Kasano ko mapumintas? Kita man na talangan. Aguk ukis mo din na itarupam. Sapay, nini. Agnanan, nakaangot pa'y. Di ka man dilaw-adilaw. No awan maibagam, aguli makalatan. Anya? Rupak day toy. Amidak ti kayat kong aramidan. Tapno pumintasak. Ay na mapanak man iti balay da Sandra. Pasyarek man. Kasta ka di? Katwa na. Amangan no adarikrik naan na. Pasyara mo ta. Ay wen,
ure kas dyan ni Sandra, kailiw ti kinamarites na. Anya? Totoo kaya, iso nga inak man danunan inji balay na. Amangan kit din na Australian. Ay naagan anukan kumari. Apay day taruam. Kaslamotan na antibiruro ko. Si kakit di mo't kumari. Biruro ko mo't nga ibagbagam. Isumag! Agsarming ka, tapno makitam tilangam. Di matangak ngamin iti sonros. Diyan nga'y kadakkilan. At kunak, iso ti kamayatan nga usaran tapno daras apo mo. Ngamni, kastoy matan tinagbanagan na. Anya? Ay nako. Mabalin ayam at isonrox apang rupa. Kat kunak ano mayan? Ngamin, kabailan namot apapudawon ti bado nga daman tiyana. Rupan tokit din. Apay bado day tarupang? Ay, sakman amo no, ibagakin ka. Impakat mo man ang tinalabas a kinalaing mo ako nakon. Ha? Ay na, kumari nalabas. Kasun ngay no kasanday tarupam. Awanan Ad-adan a pumangit ka. Saan pangkit iti kastoy? Saan matan nga agim imbag ti rupak? At damat nga sugsugat? Ha? Anya matan ti kastoy? Ay, gonggo na ma. Anya nga minagapong osaram ti Sondrox di tarupam. Lakay ken bakit ta? Ngam awan pay napuuta ka nagusar iti Sondrox. Tapno pumudaw. Si kaman pay lang may. Malaos ton lakay. Saan kun nga ulitin day ngay naramid ko? Ay, saan? Kakagumatang iti Sondrox di kolor. Parang agbalin na colorful day tarupam. Nya! Di kanto mo mapnet no niya ti adda kulay mo. Na itati ganabang. Bibising kanto mo kami na pumudaw. Ato shortcut ngay magbagam. Anya nga ita? Nga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Nay, si Kamot Gayam Julius Baraw. Uy na. Naimbag nga oras yo. Imayak, tasarong karak ko man ni Elena. Ha? Ada ka din ni Elena, nana? Uno rimwar. Ay na, pasensya ka kuman, Awan mo ti anak ka, Itay pa'y arimwar. Sigurado anapan manen ijay balay da Maria agayum na. Kasta ka din, nana. Ay, sayang. Laki din numadanon ko. Ngam di ka madanagan, Baraw. No agaway, ibagak ngay may ka. Agyaman ako, nay, nana. Ipatik nga rod kada kayo dahito imot ko asabong. Para kumakin ko na. Sige, agyaman ak unay, Baraw. Anya, may manan ni Julius itay nanang? Wan, anak ko. Umay nakakumasarungkaran, ngam awan kamay. Anya mo't di ang lalaki? Imbagak lang nga roden kan kwa na ajak kayat. Awan ayat amariknak, ngam umaylat namat. Ay na, uray ta anak ko. Irespeto mlat ta jay tao. Nakababain mo't nubilang lang. Kasi numat ngamin nanang, saan laang anamin sanwan no namin doang nga imbagakan na. Amang sapon laangan iti sabali a babae nga arman na. Ngam, ala, husto na anak ko. Ingkakit kitaan jay sabong nga inyag na. Impan ko ijay kusina. Anya! Apay ngamin, adi mo kayat ni Julius. Ha? Wan nga rod nasingpot mo't kan nataer. Kan maysa, adda trabaho na. Awanan ti sapulam kan kwana. Ay na, da kayo at talaga. Amo yung amin, anya. No siyak ti saludsudan nyo may papan iti dayta. Diyak kayat at talaga ni Julius. Wan, pudno, adda trabaho na. Nataer kan nasingpot. Ngam,
Anya mananday ta ang ngem. Amuyo mat, amarigrigat kami ang iso ano mabalin, tay adda kumamat kabailan na itibiyag Nakurapay kami lang arudan. Nakurapay laang mat, ti pakiasawaan. Ay awanan Anya? Jakmat kit di ibagbagaan nakurapay ni Julius. Ngam panagkunak, saan nga umdas ti trabaho na abiyag iti agbalin a pamilyami, nubilang laang. Apo, nagadumanan nga imbagamdang nga. Kaya no di mo kaya saan laeng. Ay, di pa'y lasyak ti arma ni Julius. Anya? Katwan? Ay naaklo na kadagwas. Apay kapoy aya? Nasaya at may ka, Julius. Huwag niya, Lena. Imayak, ta sarungkarang kamanan. Pangaasi ma, daytoy kumanti maudi a panagsarita ta. Ha? Imbagakan ka ang awan namnamam kanya. Saan ka di? Ado, dagiti babalasang ditugar tayo nga ubing ngam siyak ang mabalin mo nga arman. Ha? Huwag ngam sika talaga tinakariknak iti ayat, Elena. Ngam awan at talaga ti ayat amariknak para kan ka. Iso ang pangaasim, sardangan na kuman. Sayang laan ti panawon mo may ditoy. Anya? Anya? Inungtam ni Julius kunam, Elena? Wan, inungtak man langan. Barang sa nagsubsubli di balay. Anya? Makaumang amin. Namin anon adaras nga imbaga. Ngam karasublimat. Di inong takon. Unay kan, Elena. 35 mon. Ngam agpilpili ka pa'y laang iti lalaki nga ayatom. Ayun na. Uray 35 kon. At dalatamat standards ko ama ko na. Na yan. Kayat ko tay baknang. Uray lakay, tabaknang. Tay pagida ako matikwarta ka. Ipungan kan pagulis ko. Anya? Ay, isumat lagayam nga danangag ko anay dumduma nga uni ti bilit idirabi ay. Ni, apay nanang. Ay na, natay ka no di asawa nila kay Punsyo ijay daya. Ha? Nila kay Punsyo? Natay di asawa na? Wan, nabayag ngamin ang nagsakit dayjay. Kat, husto tapno aginanamot tan. Total, bakit matan? Anya, na, apay ngay anak ka. Kasla maratakan kamutan anatay di asawa nila kay Punsyo. Saan mat nanang? Gagangay laki pa nagsasaw. Kasla saan kayo ang nairwam kanya? Uy, adda good news ko. Anya dayta? Ay siguraduam alo magtuak iti ragsak iti data good news mo. Ay, unay ka. Bakla ka talaga. Iba ka nga rodin Ay na, natay ko di asawa nila kay Punsyo ijay daya. Anya? Dayta ti good news mo? Wan, iso ti good news ko. Ay, dadaal sa ti ulo mo. Hoy, sana niya, ibagbagaklaan na muyo. Ay, nasaan na nasayat ang aramid mo Maragsakan ka matan, iti ipapatay ti asawa nila kay Punsyo Sa anak amaragsakan, ibagbagaklaan. Anya? Apay akas sa ti reaksyon mo, anak kaam mo, anatay di as nila kay Punsyo. Apay, anyaya ti reaksyon ko. Kat naragsakak lang mat. Saanon nga agrigat di asawa na iti sakit na. Nasaya at mat no kasta. Kasla sa bali ngamin ti kayat asawan day ta panagis-isem mo. Napanunot mo la dayta. Malaki din. Agawa am timangan. Tamapanta ijay daya. Mapantamat sumarungkar ijay ayan tinatay Agyaman ako na iti kaadayo, Maria Helena. Ay na, awan anyaman na tata. Ada maka de kusina.
Ingkay latamangan, numabisin kayo. Untata, agyaman kami unay. Siguro, ag gusto ka kinitataponsyoan niya. Ha? Kas ka lang makaisbo, no makisarsarita ka kankwana. Ay, si kamot friend, tilay bagbagat. Aminam ki din. Ah? Ay, kwa? Wen, ag gusto akan kwa na. Iso akas na unay aragsak ko, idinaamwak ang nalipatan ni bakit na ti umangis. Anya? Wen, friend, Sa bali mo't talaga ti mindset mo, anya. Naidumduma talaga. iso akal pasan ti pamumpun ti asawa na, rogyak tinabayag a plano. Gargaryak nila kay Ponsyo. Iti kasta, marik na ti ayat ko. Numapasamak na ita, o ison to ti matay, kukwak to amin na kinabaknang na. Ha? Anya, agayat ka kinipon siya. Wala nang, kut maragsa ka na, gaputa agayat ka numat kanya. Anya, ay ayatak ni tatapon po nanang. Iso asaan nyo kuman alapdan tirik na para kenkwana. Ay na anak kaw, ni Julius akatawunam, di mo pinaganap. Ngam ne Ponsyo akatawunak, isaw tay ayatam. Wala nang, amo yung matan nga aglaplapusanan iti kinabak ng dadya alay. Ha? Kayat mo asawang ti kinabak ng nalaang ti kayat mo? Ninanang mo. Ang kaslakas na na. Ngam sana bale. Masursurok to nga ayaten ni Tata Ponsyo. Ayat apud-pud no. Por Diyos por Santo, nagado lalaki ang mabalin mo apagpilyan. Ang noapay aday jay pala alakay ti pinilin. But iso nga ro tibak nang. Anya? Mindset ba? Ay, tsaka mo ti pampanunutan. Maka mo kay ti biyag mo. Katwan, ibagbagam na day taa. Oray po utam, mairanod kanto iti kinabak nang ko. Anya? Nay, apay kay. Saan mo kung nga umibimbag na itakuyan mo? Bakit ko? Jak man mo. Jak mo't lamay miimbagan. Adon nga agas ti inin-inom ko. Nga maawan lat namot. Ay, sos. Masapon nga agpa-check up ka. Tapno maamuan, no anya dayta. Ay, saanin lang ay. Kabakpay mo. Di ka madanagan ta siya ti makaamu iti gastuson no bilan. Ala, hindi ka madanagan. Ibagaklat tano jakon ka baulan. Nasano daytan, awan ka di pa'y panggap mo ang mapanag paduktaor. Nabayag day tauyok maun. Nana. Ay nanak ko, di mon panunutan astusam no bilang laan. Napatpatag ti salun at mau. Huwag ka dinanang, mapanak tulat ta. Ay, kanon tupay ngay dayta. Mapankakit dain. Di mon urayan ako markaro dayta. Uy, nanang, di kay madanagan. Pailak ti bagi. Una yung tigas to'y. Jakmat lang yung bag. Ay, ibagbagak namin kan ka, mapan ka pa-check up. Di na ko dagdanggan.
Mapanak tulat na. Di kay ka di madanagan. Kabaulak ti bagi ko nakmut. Ay, manon abulan day tanga uyak na. Saan pa naging ibag? Wan nga ron. Jakman amo no nakaalalaak iti kastoy. Manon nga agas ti tinungko. Mamawan matlat. Amangan kit dino. Nukwa. Anya ako ah. Amangan kit dino sa amatay ngam ni Tata Poncio ah. Ti mindset mo ngamin, ket inton matay, kukwam amin a kinabaknang na. Ay, sa balitan ti mapaspasamak, panagkunak ket. Sikan sa ti umuna? Saan ana saya at day tanga angaw mo ah? Sa anak nga agang angaw. Ibagbagak lang ti madmadlaw ko. Iso nga itapay laeng, agpanunot ka kuman. Anya, kasta ti imbaga ni baklakan ka, Elena? One friend. Kat, amangan mo pud no? Panunutom ana imbag ah? Ha? Saan mat siguro? Anya ngay ko mati connection tinabayag a panaguyak ko iti kinabak ng ni Punsyo. Kat, sa balimat ngamin ti mindset mo. Ti kinabak nang nga ti kayat mo. Saan mo nga ay ayatan jay tao? Ay, di ka di mabutang asika ti umun-una amatay? Ay saan? Tsak mat itulok ah. Panawak langan ni Punsyo no kastamat lang. Kayat ko pa'y tagbiang. Kat, nasaya at ano kasta? Panunutom, asaan ana saya at day takinabak ng laeng ti kayat mo. Ibagbagak tumat kan ka. Ado ti kakasta at tao. Nga isukit di ti muna anatay. Ngam ti lakay abak nang. Anya? Anya, dito'y kan balay nga agnaag. Wala nang, panawa ko ni Punsyo. Ha, maputangak na nang. Amin ngamin at tao. Ibagbagadang amangan kano no siyak ti umuna amatay ngam isong. Ay, husto, tanapanunot mo da ita anak ka. Dito'y kan balay. Agpaimbag ka kitdain. Iti kasta, makatrabaho ka. Saan aday tamang namna makalaeng iti kinabak nang day alakay. Amangan nusika, ti umuna amatay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Naimbag nga orasyo amain papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samanin nga istorya, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Nay, Mark, apay asaan ka pa'y nagpulas? Saan ka kadi ama pa ni Jay pagkadalan? Tata, masaluta. Kanayon ba't ngamin na mapanak iti pagadalan? Awan ka di mutla ti di off kon. Ala ni Manong, apay, agtrab-trabaho ka aya, tapno ag-day off ka. Agulimak ka man, Mina. Apay sikat ka sarsarita kaya. Makapa-stretch ka mat. Ay, anya nga stretch mo ta sa asawa? Baka stress. Adula amin. Isunto mo lang iso. Mark, ada ka di arami dumitangal daw? Awan pare, apay ka di? Ha? Mayat nga rod. O may naktuman nga rod tulungan. Tarimaanan tayo ti race may. O sige, inakbit iji balay. Alak ti gamit ko. Tatang, ada pagkwarta akon. Oh, apay, ada ka di trabaho mo? Adan, kinasarita nak ni David itay. Kahit, Kwa, tulungan ka namang tarimaan ijay Terence da tatang. anya Terence? Diyo amo ti Terence. Diyan nga day ti sango ti balay, tay pagtugtugawan nga eh. Nangruna no da bisita.
baka ti kayat mo asawan ket Teres. Isunto mo lang isaw. Ay, bakit din ta inawis na kagtrabaho pare? Siyempre mo't pare. Ayawan kayam. Asensado mo't ni Jonan nga ex-girlfriend mo. Ibagbagada mo't nga adutin na iskan, gapokin ko na. Ha? Anya nga iskan pare? Ipalawag mo man. Diyay nga, bagada ano agbayad ka kit, dumakal ti kwartam. Ngam kalpasan ti sumagmamanong alda, uno bulan. Agpo kawain. Iskan ko na dawait. Amangan no iskam ti kayat mo asawan pare. Saan nga iskan? Anyat ka ta nga, Mark. J-Man 7 Soldiers na na? Anya 7 shoulders mag. Anya ka din ay jay. Makan, wano anya. Ay, kwa. Anya laki din aya. Anya ang makanti sa sawom na na. Day tama ni Day ta siyang po nga 7 soldiers. Kat no head and shoulder mo't asyang po ta itudto daw baraw. Anya lakit din aya. Oh, Manong. Api nga itakalaang. Api anak kami suot ka manon. Ay na, ad-adi makal ta subsub mo. Agtal na ka mamumina. May saka ba? Wisit ka itibiyag ko. No. But, api ang nagtangsit ka ngay. Siguro, addaman na ka sa iran tarik namon anya. Relax ka kadilaan. Umay kakit din, tamangan kan. Sikalatan timangan. Baka paawang kamot iti appetize. Appetize nga. Amang ano appetite mo, tikayat mo asawan, Manong. Wunain! Wunain! Da kayong tinalaing! Di ta ka man langan! No, isuro lang nga rudan iti husno. Isupay tinatangsit. Ay, Rabein, Mark, ngam adda ka paila dito'y salas nga agsil-cellphone. Di mo kunaan, adi ka manin mapanag-eskwela inton bigat. Apay ka di aya tatang. Kita nga rod, no ada Facebook notification ko. Umuna kay latta ka di maturugan. Day tamanan, palpak man ta imbagamaon anak ko. Saan ang notification? No dikit din notification. Saan ka nga absent kunak ngamin ka? Absent ka tumag absent. Ay nga ron ti masursurum ita. Tatang, amuyo ka din no ayan ni Manong. Saan ngamin asimrok igi pagadalan? Birbiro kan dagiti teachers mi. Talaga asulpeng dayay amanong mo, Mina. Kanayon lang arudan na palpak ti rumrumwar iti bibig na. Kanayon pa ilang aglangan iti pagadalan. Iso asaan ang makasursuro kay? Katno saan sa kano ang makapasan ni Manong, tatang? Nagado ti bagsak na. Pare, nakita ko man dagi jay listahan di nakapasa. Awan mo't nagan mo jay. Among, first bat pala dyan nakitan. Awan pa ti second bat. Ha? Amangan nubats pare. Saan abat? Anay ko tatang. Mina, tulungan nakman. Nagsakit. Apay Manong, anyat na pasamak ka na. Anya kamatay. Kita lang arudin nga, dasugat ko. Nay, dakas ka diti agdamag. Tulungan ka kumapay. Di ta ka man langan. Papanam ngay, Mina. Apayan, Mark.
Nagkarumot na sugat mo, anak ka. Iso nga ro tatang. Pakialayo man kiti tay alcohol. Taday. Tadalusak man ti sugat ko. Ano ko? Anya lakit din. Dua ti pimalpakam. Alcohol ken betadine. Saan nga alcohol ken metadine? Oh, apay akas lang makasangsangit kami na. Kasano, makapasuro ni manong ko. Nagtangsit, kundi na pa'y kaya ti paisuro. Uray palpak amin ang maisawsawang na. Ay, iso nga rod. Sapay, naasam nga agsaw iti English words. Di namat nga rod siguraduan no correct wen no saan. Mangibabain at talaga dayjay ang manong ko. Ay sus, apay ngay adita abanta ti enti kitata. Madi no i-base mo iti monsoy. Malas ka now. Anya, monsoy. Kaumo tata. Apay diyo amaw. Ay, awan na. Diyo pa'y gayam amo ti monsoy at tradisyon ti inchik. Ay, barok. Amok dayta ngay bagbagam. Ang si kansamot ti sana makamo ti dayta. Saan ang monsoy? No di di Feng Shui. Ay, sigurado man ngamin dagiti bagbagam sa munto'y balikas. Salbag. Kinatkatawan daki din. Naibabay naktatang. Ay, daytan tay kunkunak barok. Di kan tumot ngamin mapanidya pagadalan. Kasano nga ro da makasursuro ka no kasta? 20 anyos kan. Ngam aging gaita. Grade 8 ka pa'y lang. Unaan na ka pa'y ni ading mo ang makalpas iti high school. Dayta man na yung tatang. Imbis nga isakit dak ko ma. Saan tay padlaw yo a paborito yo ni Mina. Ampir kayo. Manong, saan nga unfair ni tatang? Ibagbaga na lang tikas jay. Tapno ma-inspire ka nga agadal. Kayat mo nga rod, akanayon da ka akat katawaan, tapuro palpak ta ibagbagam. Oy, minagtal na ka mamay! Anya aga pumot ang ma-expired ak. Apay makaan mo no agas. Manong, inspired. Saan kit di nga expired? Agtulang kansa pa yan. Agtal na ka ko nanay. Intong ka papispisang katanay. Ni ay, si Kanto pa'y ti papispisa kon loko. No di mo kaya ti paisuro saan laang. Get out of the house. Ay apo, napa-English pa yun ni tatang. Gumatangak man iti soft drinks nana. Kantay na ima sa tinapay. Mabisinak ngamin launa yan kahit. Sige baraw, nay. Nimot Mark jay magmag na. Ay ayabam man. Kasla nagliday jay langana. Sige nana. Pare Mark, dumagas ka pa hindi toy. Pare David, sika maghanday ta. Apay ka day. Kinapudno na baraw. Siya, kinangibagakin ni David nga ayaban na ka. Nakita ka nga may na nakalidliday. Anya ka di tinapasama kaya? Ay, kuha na. Masurunok namin itibagi. Mababainak ka na kayo amin dito yan. Apa yun pare? Amoy mo siguro ti agwarwaras at chismes. Saan ka day? Pare, ana? Ti may papankan ka. Ti palpak apa nagbalikas mau. Amo, Mark Baraw. Saan ka ngamin nga agam absent ije pagadalan yawn? Taijay, isuro da iti husto apa nagbalikas iti English asaaw. Pudno timbaga ni Nana Linda pare. Maan-ano ngamin ay ano ag seryoso ka iti panagadal mon. Agkatawanan ta. Ngam aging ga ita. Grade 8 ka bailaan. Wah, anya nga ta ti aramida kaya. Tapno di akong agkamali iti panagibalikas ka.
gamay ka man ta suruan na mga agbasa. Oh, agpaiso ka di tinangag ko, Manong. Saan ka din ang makaungat? No i-correct ka? Saan ay? Amo mga min a concert ka kanyak. Manong, concern. Saan a concert? Ah? Ay wong gaya. Unen, talaga apalpakak. Mina anak ko, nagalistuman nga glabas ti aldaw. Kita man laang. Ide, sana pulo sa kayat ni Manong mo ti sumrek iti pagadalan. Ita, ay na. Dadani di na pa yan maibatan dagiti libro abas-basaan na. Mabuteng ka no. Amangan no saan amakapasa. Pudno ta kinunayo, tatang. Imbag nga rod, ta nakapagpanunot mo't lang ni Manong. Katita, medyo basit laangan ti palpak na. Happy graduation natin. Kamo dyan na. Kalpas kamit laangan iti high schoolan. Kasi kapay iti valedictorian. Congratulations, Mat, Manong. Grade 9 kanton. Naragsakak para ken ka. Ala, agawid tayon. Tain tayo pagsasangwan, tay impalutok kini Manang Linda amakmakan. Congratulations, pare. Agyaman pare ha. Kan agyaman may kan anos kalata kanyak. Oray nakaungutak. Anya laki din aya, pare. Agadal ka kidi na imbag. Tapno awan tunti mangibaga apalpak ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din! Anya laki din! Apay, di ka agbalon iti pangaldawam? Ah, agbalo na, klakay. Anya nga iti kanak no aldaw no sanak ngagbalon. Anya nga rin ti balonom ita. Alangan anateng ti sida no aldaw. Sana, jak kayat ti agbalon iti natan. Anya nga iti makunadan iti gagayong kuno bilang laang. Ha? Ibagada nga anya matenday ta asawa ti kagawad. Kanayon anateng ti sidaan na. O, di kat nakababainan. Kung nagpaiso niya. Ay. Maibabati dayaw ka, kas kagawad no kasta. Iso asaan amabalin anateng ti balunok iti office. Nakababain. Adamat beef ije ref. Di ison ti balaw ng bakit. Uy, bakla, nagbalon ka di? Of course, Nagbalo na. Poor tayo ngayon, kaya wala munang kakain-kain sa labas. Kasta? No money. Ngamin, inusar ko ang nagsayot. Iso ang nagbalo na ka. Anya kalakit din aya. Unay dayta na panagsayat mo. Garampang kantumat. Ken, si Kangay, nagbalon ka? Ay, wala. Nagbalo na. Iso ang mga talatan injay kusina. Sure, babaita. Manganta iti kusina, na imas ti sidak. Kasta? Kat, anya ti sidam ngay? Siyempre, vegetable. Kunak
Maklaki din no bulalo. Natangmat gaya. Bakla ka talaga. Ala, ibusan tanda ito'y balon ko, friend. Sayang met no da mabati. Kadwa na. Uray da ito'y balon ko, ibusan ta. Uwan gayam. Kunak man noon, diet ka. Ay, salbag da diet. Ay. Manganta kit di. Manganta iti adu. Ne, kasla pasig anatang isidayo Sheila. Bakla. Ah? Ay, Juan! Ma'am Teresa, pasig anatang da ito si Dami. Then, what is your problem anyway? Siguro, awan nga min paggatang yu iti karne. When no sa bali pa'y nga agkakaimas asidaanan niya. Anya? Oh, kitain nyo da ito'y sida. Pero ko naman, sa anak nga agsidsida iti natang akas iti sidayo anya. Anya mo tanday ta sidayo? Rabong, nakasaksakit iti karabukob. Anya? Hoy, palibhasa, por kasi kayo. Di tulad sa akin, kagawad ang asawa ko. Anya? Diyos ko, pakayangam. Ay, stay pakawanam. Una yan ni Ma'am Teresa. Oo nga. Kagawad lang ti salbang asawa na kunamlan asino nakabaknangan. Ay, pakawanam. Wan nga ron. Limas tugmot ta ni Ma'am Teresa idi nagkagawad nila kay na. Saan mo't asigod akas jay? Ay na nagbaloy ti ugali na manipod nagtugaw nila kay na akagawad. Ni mato ti isbuda. Agraman ulo da di makkel. No syakla amay sa. Saan anasaya at dayjay nga ugali na? Aguyaw iti si dati kakadwana. Ay una yan. Kunamlano ka na yun mo't akarne ti si Dana. Ay na bye-bye amon, friend. Saan nga iso ti makadadal iti beauty ta? Bayan ta nagita. Sa nabali. Ay, bakit mo tinday ta? Ay, kuribet-bet kaya ang awanan bain na bakbaketan. Pasikat pa. Nanggigil akes. Ano ba yan? Lakay, amom da Sheila kan bakla akatrabaho. Abay, bakit? Kanayon anateng ti sidaan da. Iso lang iso. Anya? Wala kay. Katawa nga rod ida. Ngamin, no saan arabong tibalon da asida. Talbos ti sayote, wano saan tuyo ang nakabangbangsit. Anya? Wala kay. Ay, piman damat. Saan akas kanyak akanayon amit ti sidaag ama pa nagtrabaho. Nay, si kamot gayam, Teresa, anya tigatangam. Ha? Apay kastamot ang diawag yung kanyak nana. Teresa Latan. Ha? Ma'am Teresa kunayo Kan may sa kagawad nila kay ko. Iso arumbang ma'am tiyawag yung kanya. Nalawag. Ani ha? Wag, Ma'am Teresa. Kasta Anya nga rod tigatangan yaw. Ma'am. Gumatangak iti 2 kilo a karne. Pork nana. Kan kumpletuan nyo ti Ricardo na. Oo, sige. Mabit lang, Wan. Wan gayam. Amangan no kayat mo agumatang itinatang nga isagpawyaw. Adalakok anatang kapuros amin dagita. Ay na, saanan nana. Manipot nagtugaw nila kay ko kas kagawaan. Saan kaming agsidsida itinatang. Ngamin, addan igatang mi iti karne. Saan min akayat tinatang. Isula ang timang dadaal itiraman ti sabaw ti karne. No iso ti isang tao. Anya? Mala, yagyon ti karne agat gatangak nana. Di kay agbayag-bayag.
ibaga nakit din agumatangak kano itilako na anatang kapuros kano. Apa di ka gimatang no kapuros? Amom ayang agsitsidaak itinatang. No way! Ang mga nuad da sa bidong dyan natang alako na. Ah, ay, sa bagay ah. Kan may sa, makadadaon lang itiramanti karni tinatang. Iso asaan akong agumat gatang, pasiglat ak karne ti sidsidaan talakay. Anya, kasta timbaga ni Teresa ken ka. Wan, saan da ka nun agsidsida itinatang? Manipon nagtugaw nila kay nakas kagawad. Anya, ay hunay ay naglastugain. Uwang nga raw, kasta unay matan alimas tuganda, manipon nagkagawad dayjay adado. Ay kung makitan tao inton umay apa nagbubotos no mga bakpay. Uwang nga raw, ngamno siyak, dak kayatan nga ibutos ni dado. Itaan na minsan laan nagtugaw. Lastog na mo't amin ang alastog. Di kasanaw no agtugaw tumanan. Mga nuad anda ngumato ti isbuda, kasla rinbaw. Ay unay ang takasla rin ba? Kawamay, iso nga oray siya ka ke. Jak ibutos, tikas ka ni dadaw. San arong bangag, turay manan iti barangay. Umadanin ti pa nagbubutos. Dandanin, friend. Mabilbilang na lang ang mga araw. Uwan nga rod. Para makita kung mananalo pa sila. Ay, salbag. Ne, agong ungot ka man No! Tunggal mapanunot ko ni Ma'am Teresa. Ay, rumwarti sarak nga basit. Sapay lang ko mata maabak jay kwa. Saan matan siguro? Ngamin, ado matan di tao ang nakakita ili saan anasaya at nga ugali da. Manipod nagkagawad dayjay adado. Ay na, imbis nga ikampanya. Saanen? Ibagbagakit di di da ibut butos ta nagalas ti ugali da. Nang runa na di a Teresa. Ay, kunamlan no kwa. Ay, Makitan to no mga bakpay. Ngamsapay la kuma, tasaan. Asimrak, ngamin, busy kami iti asawak iti manunga aldaw. apay nga bagbagam kanya. Damdamag ka kaya? Saan mo? Ibagbagak lang tapno amom. Ayun gayang bakla. Ibutos yun to nila kay ko manulaangan nga aldaw, panagbubutosan. In your dreams. Makabut-butos iti asawa. Anya, ay, nagbastos ka matan bakla. Ura si kamat No kasano ti kinabastos ko nabasbastos ka. Anya! Ano ti mabalin a kampanyaan mi? Don't me. Ngamin, ore aglupisay ka dito sangwana. Don't me. Tsak ibutos nila kay mo. Anya! Anya? Kasta timbagakan ka na dya bakla? Ay, wan lakay. Yawanan baing. Ure di nak ibutos da dya. Awan bibiyang ko. Anya, kung madadya bakla kung para iti amin at tao dito yung barangay, amayat amang ibutos kanya. Ha? Hindi kawalan ang baklang yon sa butos ko. Ibagam to ritakan ko na. Sa bagay matkit niya. Kaya ibagam pa saan nga agparparang kanya? Mga nung madurab ko na dya bakla. Nay, da kayo magganti masabat ko tata. Nay, kagawad. Ano yung baga orasyon Tidak tulip-lipatan ito yung panagbubutos Gawin Jack malipatan. Ay, pangasiyo mo tata ibutos dak manen. Di ka madanagan. Mapagasatan ak manen ang mga bakit. Patarimaan ko amin adadala kalsada dito purok tayo. Ay, nasayat kasta. Uray ije purok yung kumamit kagawad. Patarimaan nyo mo nagiti dadal apa nagpampanunot ti tatao. Wait!
Nagitikasken ka, anak kagawad laeng, limas tugan. Nagkagawad ka unlay, ngimatong tiis bo, makaslarin bo. Iso pasensya kan kagawad di mo naman nga ibutos ka, ipakpakaunakaon. Ay na. Marik na ka medyo agtitigar-gar ti bagay. Bakit? Ni, apay ko mga tigar-gar ka ngay lakay. Relax ka ka di lang. Masigurado ka may saka kadagiti mapagasatan amang ngapa. Sapay lang ko ma. Ang mga maatake ak no sa anak ang mapagasatan. Anya, ay na mga baka ko naktumong. Ay, makapaulak. Makapaulak ka talaga. Ha? Ni, anya tikat katawaam si kabakla. Ay, salsalud-suden. Doon niya tikat katawaan. Ay, nakita min ko ni Sheila Teresol. Ay na, daksang kasat. Maikawalo kayo. Ex-kagawad. Ha? Ha? Anyat ka tumasawan, bakla. Di mo maawatan? Maikawalo kayo kunag. Kati may sa makapaalag. May salaang tilamangyo. Iti may kaipito. Anya? Ay na! Ay, naggasatan George. Ay, no. Naggana St. George, I mean. Tapno amoyo anya. Legit ang saya. Anya? Anya, matintigas tayo. Salbag. Anya ngay nga rod lang kay. Aklunin talatan asaan mo siguro agasat ti mga bakmanen. Ay, huwag nga ron. May sa tilamang. Ang... Ay, wala yun. Nagsakit apanunutan. Ay. Anya ngay nga rod. Adan tulata lakay. Saan lang amay may sa ti aldaw. Ay, sa bagay Ay, danglayo dito ako. Danglayo. Libre ito. Ha? Dakilakla ko. Ay, di awanan baing abakla. Masipat ko lakit di awanan baing. Bakit? Ibagaman, saan adito'y asinig ti balay ti umay na pagpukpukawan na tabakla. Ang mga nuan, adda pumunod ti ulok. Kamatat na ita iti bunang. Nagbalon ka, bakla? Siyempre, hindi tayo mayaman, Ngam amo, naimasisidaak, dinakdakan. Ay! Kasta ka di? Kad nasayat siya, king crab mat ti sidak. Ay! Sana all, yumayaman ka na yata. Si kakit di mat, yumayaman nga ibagbagang. Nakurapay manuan no saan, makasidalat ta iti naimas. Abay, bak nang laangaya. Sa bagay, kasla ka dagiti amamo kidaglawlaw. Kita man, no aging gaita, kat karni lata ti si dada, itata na abak da. Shh! Tumala ka man. Inton kwan mangag na ka, amom lang arod. Di ore mangag na. Awan bibiyang ko. Ay, umatoy ata isagunot ko. Ne, itaman pa ngayon muna kayo anangan, Ma'am Teresa. Ha? Oy, nakaskas daaw. Sardinas ti si Dayo? Anya? Hoy! Anya man ti sidsida awan bibiyang mo. Ay, hindi ako nakikialam. Mas daaw lang ako. Ngamin, idi kagawad pala nila kay mo. Kasta unay tilastog mo kaya. Kunam, asan ka nga agsidsida iti dilata? Kas kadanateng? Gapo, ta gatang mo iti kakaimas asidaem. Ngam itatanaabak. Ay na! Ay, may sapay ti lamang. Nako! Sardinas na ang inuulam mo. Anya? Ngam ala! Ituloy mo lata ti mangan. Imasam ti sardinas. Anya? Amom no niya ti si dami. Dinakdakan.
Kan king crab. Ano pa? Nagimasan George. Todas balanggi. Saan akas iti sidam? Sardinas. Ay nako, cheap. Walang ulo. Politics to sardines? Hoy, gigil ako, girl. Ano ba yan? Sardinas, itapon ko yan. Di ta ka manlangan? Ay, una yun ti kastoy abiyag. Awan pa'y naimas asidaan mat. Manon abulan asaan anakaramraman da tao iti karne. Nung nga tainak pa'y laumutang ijay ayan ni Nana Piling lakay. Kung mapangkaumutang no, danam naman mapagbayad mo. Mapangka Wan ngagpaisoan niya. Panagsusweldo ngagpaiso. Ngamano lang ang timabati kanya. Ngamin, mapan itilon ko. Ano, santa na ba kay? Uray sardinas, di utangan. Ano, pautangan da ka Wan lakay. Ala, urayon na. Tainak pa'y umutang. Tapnumangan tamutan. Anya, umutang ka iti sardinas kan natang, madam. Ha? Wan ko manana. Nay, kunak manusaan kayo nga agsidsida iti natang. Ang mga numadadaol ti salon at yo no bilang laang. Ay ikwa. Ninanamot, agsidsida kami. Anya lakit din. Kunak agsidsida kayo gaya man. Manipod na abak ni Dadaw kas kagawad. Ha? Ay na, Teresa. Di makunak laang. Saan nga min anasaya at ti agpangpangas. Anya man dagiti mapaspasamak iti biyan tayo. Agtalinaad tay lata kumaana pa kumbaba. Nana. Saan tay kumaapanunutan amas lamang tayo kumpara iti sabali a tao. Ngamen, no kasta ti mapasamak, namnamaam nga iti bigat, kat tinangato nga isbom kat bumaba. Maawatan. Wan nana. Kat pasensya kay kumana, kadagiti saan anasaya at ngayon pakpakita mi nga agasawa. Idi kagawad pa'y laang ni Dado. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.